Kung kamo ang pahukmon o muhukom, unsa may inyong pilion, ang bahandi o ang kinabuhi? Ingon kay ko kinabuhi nga haduol sa Dios o sa isig katawo. So duha ra inyong pilian, no? Bahandi o kinabuhi. Lisod ba mamili? Bahandi o kinabuhi? Siguro, daghan gyud ang maingon ani karon sulod simbahan. Ambot ka kung nakagawas na mo simbahan, no? Pero karon nga naa mo sulod simbahan, siguro maingon mo nga, palabihon gyud nako, Father, ang kinabuhi nga maanindot atubangan sa Dios, atubangan sa katawhan. Very good. Nindot nga tubag, no? Pero naasad siguro nato ang maingon, mas maayo pud unta, Father, kung adunay bahandi bisag igo-igo lang o kinabuhi nga haduol sa Dios. Nindot pod. Adunay bahandi nga igo-igo o haduol sa Dios. Why not, no? Walay sayop. Ilabi na ko ang bahandi gikan sa atong makaugalingong paningkamot. Pero pagkatinuod lang, kung bahandi na gani ang istoryahan, daghang makalimot sa ilang kaugalingon, daghang makalimot sa Dios. Kay usahay ang bahandi mao na may end all and be all of life. So marabag wala nay lain pang imong giambisyon sa kinabuhi kundili ang bahandi. So mao ni ang dakong temptation, no? Oo. Aduna ko istorya ninyo. Aduna istorya sa usa ka dato, daghan siya katigayunan, pero usa ka adlaw nagkasakit siya. Gingnan siya sa doktor o nadungog niya sa pag-inistoryahan na sa asawa nga ang iyang kaso terminally ill. So naa siya cancer nga terminally ill, no? Marabag hopeless. So mo misugyot ang doktor nga magampo na lang. So pagkadungog niya ani, makasulti pa man siya, mihonghong siya sa iyang asawa og miingon, iapod-apod ang akong bahandi sa mga kabos og moadto mo sa simbahan aron magampo akong tibuok banay. Sumati isulti, no? In the hope nga makaluy-an siya sa Dios. Naglaom siya nga makaluy-an siya sa Dios. Og sa walay paglangan, manghinigugma ko mga igsuon, misulod dayon ang iyang asawa sa mga squatters area. Gipangita ang mga kabos og mga nanginahanglan og didto giapod-apod niya ang bahandi o ang natigom sa iyang bana. Og human nangadto sila sa simbahan and they prayed fervently, no? Gampo gi sila. Sumala sa giingon sa bana. O karon, pagpauli nila sa dakong katingala sa pamilya, sama sa usa ka milagro, hinay-hinay nga nakabawi sa iyang kusog ug kalagsik ang masakiton, no? Like a real miracle, no? O sa diyang
maayo na gayod siya, naayo gid siya, no? Giistorya dayon siyang asawa, ang iyang gihimo, iyang giistorya nga, giapod-apod niya ang tanan niyang natigom nga bahandi ngadto sa mga kabus. O nangutana dayon ang iyang bana nga naulian, no? Nganong imo man ang gihimo? Nganong imo man ang gihimo? Tanawa, wala na ni noon kitay natigom karon. Sumingo sa tubag sang asawa, ikaw ra bayay nag-ingon nako nga apod-apod sa mga kabus. Og mitubag siya, unsa may imong lauman sa temperature nga 40 degrees yang hilanat? Nagtuo ba ka nga makahuna-huna kog tarong? Ha? Nakita ninyo iyang tubag? Nagtuo ba ka nga makahuna-huna kog tarong sa akong 40 degrees nga hilanat? Now, moral lesson, tataw kaayo, no? Bisan sobra-sobra ang anaa kanato, ato pagayod kining pagakuptan nga dili maadto sa uban. Og kung ang tao anaa sa critical nga sitwasyon, life-threatening situation, sama sa nitabo niya, no? Musangpit ta sa Diyos, muhimot ta sa iyang mga pamaagi sa kaluoy. Pero kung maayo na gani ang tanan, makalimot ta sa Diyos. So mo kini, no? Makalimot ta sa Diyos. When everything goes fine, we forget God. So mo ni mga hinigog makumaigsuon. Mo ni ang ato usab nga nadungog sa atong ebanghelyo karon, no? Kining batan-on nga adunahan nangutana passionately, no? Puno sa kahinam kadasig kung unsa iyang buhaton aron makabot niya ang kinabuhing dayon. So, very passionate, no? Nangutana siya ni Jesus. So, nagunaw na siya nga madawat niya ni Jesus ang direksyon nga iyang pag-agian para makabot ang kinabuhing dayon. O human siya sultiin ni Jesus, kung iya bang gituman ang mga kasuguan, ang commandments, o mitubag siya nga approve. Sukad pa sa una, bata pa ko, ako na ning gibuhat. Gitutukan siya ni Jesus og mahigugmaong tutok, no? With the eyes of love. He looked at this young man with the eyes of love. Og sa wala damha sa batan-on, nadungog niya ang shocker answer of Jesus. No? Shocker, kanang makapakurat nga tubag, no? Makapakurat nga tubag. Og ang giingon ni Jesus nga nakapakurat sa batan-on, go, sell what you have and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come back and follow me. So, mahinigog makumaigsuon, shocker answer gyud, no? Nakurat gyud ang batan-on sa tubag ni Jesus. Dong, usara maimong kulang, ibaligya ang imong katigayunan, ihatag sa mga kabos. O, dini naisag muyo siya, o masulub ong mibiya kang Jesus.
Masulupon siya mibiya, no? Nya gingon sa ebanghelyo tungod kay dato kaayo siya. Pero kung ato yung tanawon, ang problema sa batanong dato, dili man ang iyang pagkaadunahan o bahandi, no? Kung atong tanawon gyud, ang iyang problema, dili niya mahimo ang pag-apod-apod sa iyang bahandi sa uban because of greed, greed o kahakog. So mao niya mga hinigugma kung maigsuon, no? Dili niya madawat nga maiapod-apod ang iyang bahandi, no? Mao na nga gani sa Biblia makadungog mo, the rich always gina synonymous with greedy. Sa Biblia, no? Sa Biblia madungog gina to pirmi nga rich sa stories sa ato pa na greed. Pero of course, dili man tanang mga dato, dili makamao mo paambit, no? Dili tanang dato manggihatagon o dili sa tanang manggihatagon dato. Pero mas nindot tong manggihatagon bisag dili dato. Kay sa iyang pagkayano, sa iyang panginabuhi, naninguha siya makapaambit sa mga kabus. So, kung atong sa madahon gamay, ang maayong intensyon, dili igo. Good intentions are not enough, no? Sama sa intensyon sa batanon, makabuot niya ang kinabuhing dayon. Pero short siya sa radikal nga pagtubag o pagpili sa dalan nga magdala kaniya sa kalipay. So, dili igo ang atong mga maayong intensyon. Ubanan gyud na nato og mga concrete actions, no? Kay gigugma ta ni Jesus, gitan-aw siya may gugmaong matan-aw. Gihagit pa siya sa usa ka dakong hagit nga makat-on siya pag-detach sa iyang mga bahandi aron makapahatag og kalipay sa uban. Mahilig ba ko mga igsoon? Let us clarify this, no? Ang bahandi dili dautan. Sumasa kong giingon, no? Ilabi na kung gikan kini sa atong mga paninguha. Sa Biblia, the sign that you are blessed by God is the riches that you have. Or good health, no? Sumuna. Dili ni siya dautan, no? Ilabi na kung bunga kini sa atong paninguha. Pero atong bantayan nga dili takuptan sa bahandi. Ang bahandi magkupot nato. Nagpasabot ba nga ang gihimo natong Dios ang bahandi. So in that sense, wealth becomes a stumbling block in our desire to be in union with God, or to be happy forever. So mo ni, dili dautan ang bahandi, pero ang bahandi mamahimo siyang babag sa atong paghaduol sa Dios. Kay ato kining gita ang gikuptan sa bahandi. Si Solomon, nakamatngon ani sa unang pagbasa, no? Si Solomon, sa unang pagbasa, wala siya mangayo sa makabtangan sa kalibutan. Usara iyang gipangayo ang kaalam. Kay nahibalo siya sa pagdawat niya sa kaalam, daghan siya og maayong butang nga mamahimo.
because wisdom is God. Wisdom comes from God. So hinaot po unta, no? Nga mubalik ta sa kamatuoran sa kinabuhi. Nga maghatag kanato og kalipay, dili gayod ang bahandi, no? Kundili ang Dios nga tuburan sa tanan. Ang yanong kinabuhi nga malipayon, masaligon sa Dios o ang pakiguban sa Dios. At the end of the day, mao man ni ang tan-awon sa Dios. Dili unsa ang atong nahimo sa kalibutan, no? Kundili how we have loved the people entrusted to us. Period. Hinaot pa unta nga tinguhaon nato ang tinuod nga bahandi kaalam pagkaayo pagkamasaligon ang atong fidelity. These are the real treasures, and the rest is God's making. Hinaot pa unta. Amen. Palihog manindog. At